Ang tinuod nga gugma mao kining giingon sa Unang Korinto 13 bersikulo 4 hangtod sa 7. Ang gugma mapailubon ug maluluy-on, dili kini masinahon o tigpanghambog. Ang gugma dili mapahitason o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masuk-anon o madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan kun dili sa kamatuoran. Ang gugma mapailubon, mutuo, mulaom ug mulahutay gayod. Mao kana ang tinuod nga gugma nga giingon sa pulong sa Dios, igsoon. Ang gugma dili mapahitason, ang gugma dili kini tigpakarong ingnon, dili kini tigpaghambog, dili kini mamugos sa personal o kaugalingon lang nga interes. Ang gugma masinabtanon, dili kini maisugon, dili kini tigpaghambog, dili kini mapahitason, dili kini daling masuko. Ang gugma mas musabot, ang tinuod nga gugma kabalo nga musabot ug morespeto sa iyang gihigugma. Ang tinuod nga gugma dili kini madinumtanon, dili mo bati og pagpanimalos, dili maghuna-huna og pagpanimalos. Ang gugma mulahutay gayud kini, dili mo surrender tungod kay usahay sa tao lahi ang iyang gugma ngadto sa iyang isig ka tao. Lahi ang iyang gugma ngadto sa iyahang hinigugma. Tungod kay kung mahigugma siya, dapat naa kini kapalit, dapat atbangan siya, dapat mao kini iyang buhaton. Apan ang Ginoo nagpahinumdom sa atua nga dili kita mubati og sama ni ana. Kinahanglan ang tinuod nga gugma dili mapahitason, kinahanglan mapailubon ug maluluy-on gayod. Ang gusto sa Ginoo nga ang gugma nga naa kanimo kanang gugma nga dili malipay sa dautan, kun dili malipay kini sa pagbuhat og maayo, ug ang gugma nga naa kanimo dili kanang gugma nga mapahitason, gugma nga masuk-anon, gugma nga adunay personal nga interes, kaugalingon nga interes. Ang gusto sa Ginoo nga atong batunan kining tinuod nga gugma nga giingon sa Unang Korinto 13 bersikulo 4 hangtod sa 7. Tungod kay kung ato kining batunan og naa kini sa atong kaugalingon, ato gayong maangkon ang kalinaw ug ang gugma sa Dios magpabilin gayod sa tagsa-tagsa kanato ug ato gayud kining mapakigambit ngadto sa atong isig katawo ug ngadto sa atong mahinigugma. God bless sa tanan.